Hi mga bata, magtuon na usab kita. Oras na napod sa atong pagtuon. Karon mga bata, atong pagatun-an ang letrang o ang patingog nga O. Nakatunan na nato ang A, ang letrang I, ang letrang U. Karon dinhi nata sa patingog nga O. Karon mga bata, tan-aw nato unsa ang iyahang key picture. Ang letrang O. Unsa ang iyahang key picture? Nahinumtuban pa ba nato? Ang okra. Unsa gani atong buhaton ning key picture? Atong kanta hon. Sabayi ko ninyo sa pagkanta sama niini. Okra, okra, o, o, o. Sige tanan mga bata be. Ato sang utruhon sa pagkanta. Okra, okra, o, o, o. Nadungog ninyo mga bata? Giunsa nato pagtingog ang tingog sa letrang O. Tan-awa kini. Sa pagsulti sa tingog sa letrang O, linginon lang nato ang atong baba tungod kay ang letra lingin man. Busa, sunduga kini ug pormaha dungan sa pag-ingon O. O ang tingog sa letrang O kay O, O, O. Kung ato kining basahon, mayon kita O, O, O. Sama sa pag-ingon, okra. Okay, karon ubanini ko ninyo sa atong mga pagkanta. Ready? Go! Okra, okra, o, o, o. Okra, okra, o, o, o. Okay, mga bata, mahinumduman jud nato ang tingog sa letra kung atong kantahon ang iyahang key picture. Og dili sad nato kalimtan ang pagporma sa atong baba aron mabasa nato ang mga letrang O. Karon, tan-aw nato ang mga butang o mga ngalan sa hulagway nga nagsugod sa letrang O. Tan-awa kini. Unsa kaha ang ngalan niini? Ang ngalan? Orasan. Bantay ang baba ni teacher. Orasan. Sunod. Okra. Okra. Sunod. Unsa kaha ang ngalan niini? Otap. Otap. Sunod. Onse. Onse. Sunod. Kaila ba kamo niini? Kitang tanan nakakita niini na sa atong panimalay. Mga bata, kini nga mananap di nato angay dulaan. Unsa kini? Ok-ok. Nganong dili man angay dulaan ang ok-ok? Tungod kay kini nga mananap nagdala og kagaw nga makahatag og sakit. Busa palayo kamo niini nga mananap. Sunod, obispo. So nakatunan na nato ang mga pulong nga nagsugod sa letrang O. Sa unsang letra nagsugod ang mga hulagway nga akong ipakita? Nagsugod kini sa letrang O. Tan-awa mga bata. Nagsugod sa letrang O. Okay. Tan-awa kini. Sunod. Basahon nato ang mga pulong nga nagsugod sa letrang O. Okay, tan-awa. Orasan. Otap. Ok-ok. Onse. Oso. Okra. Obispo. Okoy. Silang tanan mga pulong nga nagsugod sa letrang O. O nagsugod sa tingog nga O. Okay. Utrohan na to mga bata. Orasan. Otap. Ok-ok.
onse, oso, okra, obispo, okoy. Ang mga pulong nagsugod sa tingog nga timani ang paglingin sa atong baba aron masulti ang tingog sa letrang O. Pinaagi sa pag-ingon Sunod, aduna kitay mga hulagway dinhi. Ang atong buhaton, isulat ang sinugdanan nga tingog sa ngalan sa matag hulagway. Okay. Sige, ang unang hulagway, nagsugod sa letrang I nga tingog isda. Sunod, alimangos, unsa ang nawala nga letra o tingog? Letrang A ang tingog A. Orasan, ang tingog nga nawala orasan. Sunod, eroplano. Ang nawala, eroplano. Ang nawala, letrang. Sunod, ulan. Ang nawala, letrang U. Ang tingog, U. Okay. Otruhon na to mga bata, kung nahinumduman ninyo ang mga nawala nga tingog o letra. Okay. Isda, unsa ang nawala? Alimango, unsa ang nawala? Sunod. Orasan, unsa ang nawala? Eroplano, unsa ang nawala? Ulan, unsa ang nawala nga tingog? Ihatag na to ang tubag. Sunod. Eroplano, ulan. Mao ka na ang mga nawala nga mga letra. Nakatuna nato ang letrang O. Ang atong perminumduman nga ang letrang O adunay key picture nga okra. Nya ato kining kantahon aron atong pirmi mahinumduman ang tingog sa letra. Aron masulti ang tingog sa letra, sundugon nato ang bakba nga naa dinhi sabay sa pag-ingon O. Okay. Utrohon nato sa pagkanta. Okra, okra, o, okra, okra, o. Okay, nahuman na kita mga bata, unta, dili na mawala sa inyong una ang tingog sa letrang O. Ug unsaon kini nato pag himo. Okay, bye-bye. Hangtod sa sunod nato nga pagtuon. Bye-bye mga bata. Ayaw kalimot nga i-share o balik-balikon kini sa pagtanaw aron inyong makatunan. Bye!